Kaya nagpasampa man talas na tong video. Karon magpadagat ang puta pare koy. Ubay-ubay patag nakuha diren dapito. Naada ko nabasahan nga magtagalog data para masabtan sa tanan. Sige atong tisingan. Kinilaw lang natin ang mga kuha na to pare koy. Naunsa sagol Bisaya manghapon oy. Sinabaw din natin ang iba. At yung iba sumama sa iba. Lainahay kiwaw man kayo. Magbisaya ra ta. Bahala na ng mga Tagalog diha. Sila mag-adjust oy. Lisod-lisoron pa jud ta. Laing hinabhabay na pod pare koy. Lami sa preskong isda. Magtubod na pod yung laway pare koy. Andam lang trapo diha ha. What's up mga pare koy? Maayong buntag uto hapon kanyon tanan diha. Karon magpadagat ta punta. Mamana taon yang gabi pare koy. Uban gyapon nato sa Master Minggoy. Palit tubad diri la tatay. Sa tanang tubad diri sa katigbian, lang tatay Hipólito ang pinakapiskay. 150 di ang galon diri ha. O shout out ko ning bata. Kuya Gusto ang tawagan sa kuha. Way nangutana. Inakwa. Pagkagwapo gyud bata eh. Liwat man kayo nako. Ug kay nakapalit ng tagduba, apasin na dayon ta. Shout out day po ko sa akong mga amigo diri sa palitanan akong tubig ko. Kadalabay nako. Musinggit og kwa. Naabtan day magabi sa mi nakaari sa dagat. Kay naplatan migligid, nanugsog pod ba. Gitunong gyud pod, napadung ta mamana. Pero okay ra na. Ang importante, safe tang naabot ug safe ta makauli. Atak na dayon ta perkay samtang hunas pa. Lisod na kay manam kung taob na. Kaya ang isda katag na kayo. Naka-ready na pod si Minggoy TV diri ha. Magpabili ra day po si Tito diri para magbantay sa gamit. Kamerang tulo ang manaom. Si Minggoy, ako, ug kaning usa ka kauban namo si Kevin. Tara, let's go pare koy. Medyo lubog-lubog ba. Hunas manggod. Og dire sa unahan, ara ka buno dayon tagdanggit pare koy. Akong bati na po ni. Pwede na sa bawon or kilawon. Kitong man dayon binahu danggit. Ato sa ihatag ni Minggoy TV. Kay siya gada sa mga kuha. Ubay-ubay na pud kuha pare koy. Sayang lang kayo wa siya kadag kamera. Pero kung nakadapo siya kamera, dili pud makita kay lubog man kayo. Pero kana gyud ang pinakadako na kong kuha pare koy. Tsambahan ang mga agad nga dako. Kisi-kisi pare koy. Good size kayo. Samot nagtinaw pa ni. Og dire ako hapon taglangkiya. Wala lang makita pagtira. Wala man din na nakadako akong kamera eh. Sige ra kog video unday natarong. Akan ni. Bintahan ni kay tinaw-tinaw gamay. Danggit mangguro ni. Or kitong. Bisan pag unsa pa ni isda ade basta mo kirig na una na. Daghan na tag nakuha pare koy. Wala na video kay idlas kayo. Di ana puy danggit pare koy. Pagka plaster ba nimo? Piti. Murag dili man day ni danggit pare koy. Kitong man day ni. Sus pagkatamis og sabaw ni. Ato sa lang gitigom pare koy. Kay watay sudlanan. Nya si Minggoy tos unahan. Di apoy laing kitong nagkigdahig daw. Nanis ko goro na gabi kay giduka pa man. Piti pare koy. Kisi-kisi oy. Good size na pod pare koy. Mi asabaw. Ato sa ni hato ni Master Minggoy itong mga kuha. Kay daghan na kay naka-line up diri Rasya. Salamat Lord. Og dire sa unahan na apoy bugaong sigbahis-bahis. Ako ang tantirahan. Kaso na kay numdum ko. Kusog man din mo ka og ita. Awa na lang oy. Kuha po tag isdang barko-barko tawag sa mga pare koy. Og sa dihang ako na ihatag ni Master Minggoy na nakabuhing okoy oy. Wala man dayto nilagbas ang sima. Dako-dako na rabaunta. Kuha po glambay si Johnny diri piti po ni unya. Kagumkum lagi ni hasta bagal. Ubay-ubay buhol na day po da mong kuha diri pare koy. Kung wala jo minaplatan pare koy, makasayo unta migari. Mas daghan pa unta mong kuha ba. Pero gilang kay nara mahirasan ang tanan. Basin day gituyo to sa Ginoo. Kay naay disgrasya sa unahan. O di ba wa ta kay baw? Lagi darang grasya langkiya pare koy. Og ni tawas na may pare koy kay taob na. Maora ni ang tanan na mong kuha pare koy. Grasya gihapon ay salamat kay Lord. Basta magkugil lang jud. Hatagan ra gyud tas Ginoo. Og kay tugnaw man lagi. Tagi-tagi sa ta diri ba. Pampainit sa lawas ba. Pero murag gid malas lang ta. Gamay ra gud pod. Natunok ko sa langkiya pare koy. Action og hubag as kangul-ngula pero imnan ra nagtubad ha. Wala na lagi na. Shout out po kanin duha no. Gahuwat gyud namo kay magpa-picture. Salamat kay sa inyong suporta pare koy. Og kay gabi na malagi kayo. Asugdan na nato kasi kaso atong kuha pare koy. Let's go. Sabihin nila ika'y patuloy kong mamahalin. Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko. Dahil minamahal kita, walang makakapigil sa aking damdamin. Hab-hab na po pare koy. Hab na sir. Okay. Parang ba? Alaglag. Pula naglambay Panggal to. Kami tanya. Toy pokot. Kanang sanit lagi lumol. Bako ba nakita ko? Walang net. Lumol. Tapos Kung na mga dayo doon na nga. hindi ko mahuhuna-huna. Kanang mga na. Kamugas na ba niyo? Kwa. Ano palit? Makasabay nga ni kwa.
Amod. Ay. Laway si balot. Pakuban. Kan may lamyas. Basta galigil ke. Tong. Kung gamay ba lang kuha mo kalimangon mo. Gamay ra ka jug iriya ba? Kadang ni parendro. Yo, ag pukot na to kinawaan do ko ha. Grabe nga sa aya dito noon. Sa to Andak ko pugubang kitong. Na, kini. naman. Dili na pagkus god. Ang kwan, bas nga brown. Usang bawran ni kana Dako buka kadugas to pre. Abot mo yan to. Dako. kugi ko na ni. Dego ano na niya to. Di ba bidyo? Laway na maglaway. Siya, kisi-kising agi pare koy. Ug kay man naman may kaon, amatik ng tubad hapang pahili sa kinaon.